Guys, man na siya ngalan og uhipan. Uhipan, grabe ka kusog mo lang eh. Daghan kay siya tiil. Langay mo na siya. Ano siya insektong uhipan? Daghan kay tiil. Labya kay na siya makapaak nga. Sugam dagan. Wala kay siya. Naipuha ani nga lang po baga-baga. Ano aning insekto ha? Muna siya taklong. Kinason sa bukid. Taklong. Taklong. Taas kay siya dunggan oh. Ang iyang sulanan, iyang dadon. Taas kay siya iyang awang sama na siya matadunggan. Mata. Yang mata taas kayo. Di na mahog.